Medyo lagsik ini mga brad kay tambok man. Musta mga brad? Sabado karon nya ang among na planuhan sa mga asawa instead nga manglaag mi magluto ta karon. So try ta og cooking idea. So ang atong lutoon kani na kuha ni siya pusit pero sa Bisaya amot Bisaya ug Tagalog lumayaga na siya. Unya ato na adobohon. Unya nagpalit mi og baboy na pork belly. Ato tong himong kuan kanang lechon kawali. So dara aga tong mga sahog. Kana mo na siya. So mga brad, ato ning aning atong kuan pork belly kanina. Para ato ning himuon niya og kuan lechon kawali. So ato nang latan mga 30 minutes to 1 hour. Igo-igo muhumog siya. So after mga 30 minutes mga brad, medyo humuk-humuk na siya. Pero ato pa dyan yung pahumuk kog mayo. Nara, mga boy. So, init na direct. Aray. Now, papukalon siya na ito nagtaman. Mga after another 30 minutes, atong palatag taman. A few moments later. So, lata na mga brad, na atong baboy na. Ato sa nang ipabugnawon niya. Karon magluto ta sa atong pusit kani. Ito nang lutoon. Adobohon. So igo-igo po nga ni kalutuan ning pusit. Bugnaw na niya tong baboy niya ato na ning i-pritoon niya. Sige, tara. Brad, ang timplada diri sa lechon kawali mga brad, asin ra. So imo ron ni siyang pahirag asin. Kay samtang init pa, pahirag asin kay aron igo-igo po ba malanay ang asin niya. Mo ron ni. Nga na ra, simple. Ato ron na siyang pabugnawon. Unya aron mo crispy ni krito niya samtang nagluto pa ta sa lumayagan. So ana ra ka simple mga brad. Ikaw man ninyo og lataan sitasayod sa ninyo. Tay kasin. Tara mga brad, muna na siya. So unya ato nang balikan. So magluto sa tagaron og adobong pusit. Una siyempre, mantika dyan. Ito gamay mantika. Gamay lang. Pang bisa ba? Nara. So, among sugnod mga brad. Matemoro magbasa. Kaya di pa musiga oh. Sige, mag-isa na mga brad. Ahos. Buwan. Luya. Indo na luya mga brad. Kaya humot ba? Ya, buyas. Sa buyas Kagyan sibuyas. Charo yung nagbawa ni sibuyas. Mas daghan pag sibuyas kaysa sa gumiyagan mga brad. Ang atong pangmalakasan nga tuan sili espada o sili nga kulikot. Ano lang mga brad, ato na igisa. Lumayagan. Kita nga suka ko brad. Anong suka? Pagagawan. Minta. Ikan paminta para lami. Sekreto ng bayan, matig sarap. O sponsor dia. Yang sobrang ata.
Puta gamay kamay mga brad para matamis-tamis siya ba. Ayo. So nindot ni mga brad kay mag-igog ag aslo mug ang tamis-tamis sa kuan ba. Mug hanghang sa atong lasa ani nga kuan adobo nga lumayagan. Ano man na mga brad ato lang pasupon gamay ang sabaw niya. Bubuan tog mantika gamay para mo kuan gid siya katas ug taman ba. A few minutes later. Ito na mga brad. Ano na haunon? Sa gamay pa. Na. Kaya mga brad kay lapot-lapot na sabaw ba. Pero pwede ra po nila na paugahon. Pero kami magud kay ang asawa gusto mo na isabaw so sakto na ni. Bro. Ya, sunod na luto mga brad katong nang kuhan. Lutson gawali. Taaso kay diri mga brad sige sa mata. So paprito na ta mga brad kay init ang mantika. Medyo lagsik ini mga brad kay tambok man. Oh. Dungog mo mga brad, murag gira oh. Buto na. So uli na ni matabunan na lagmit matiksan giga. So first frying pa ni mga brad, tanawan ni nagnaong. Oh. Reaction na siya kuan. Ang balihon. Na. Tara. Ato lang ang paghahion din. Ang second frying ana mo na to para crispy na gyud siya. Sa atong balikan ni ini ga tagdaod. Second frying na mga brad pa magpa-crispy na ta. So medyo wala may among sugnod mga brad kay medyo basa-basa magpangpawong ba. Mo nang mapuli mo crispy ni. Kay hindot mo kaniyo ka ng permanente kayo ba kaya ron init din kay mantika. So tanaw na to og makuha ba na to ang kuan. Lechon gawali nga crispy ba. So sige, ato ning balikan ini kaluto na mga brad. 2,000 years later. So luto na mga brad ang atong putahe. Lechon kawali o adobo nga pusit. So muna ni mga brad among version sa lechon kawali o adobo nga pusit. Yan nami saging, rice. So sabay itong hoton mga brad. Ngaon na ta? Oh yes, Daddy. So mga ta mga brad, muna among official entry sa mukbang ba. Kaya daghang malaging hangyo nga among mukbang mi. So, naon ta? Mga di sa ta. Di ato si Waibang, hindi ka magkitaw yung ilong. Atas gamay. Kana. So, wala tayo question and answer kaya pa tayo mga viewers sa atong baton sa unya ni ka magkaon mag paila-ila lang sa mi kay totoo din na kayo mga video pero siguro sa mga nananaw na mo pakaila na mo so sige mga sa ta so tara mga brado aron kung sa ka bagtik ba oh sakita mo oh bagtik kayo so mo na ni gamay lang mong giluto kay wa may sponsor. Medyo mahal ang baboy ron kay nahit baya. So amo lang gitunga kay kami ra mo mga on. So yan ta. Ano no? Tagum-gum da. Na dia.
Philip nagpwesto. Ako diha. Sakto na ni. Mm. Oh, lang good. Mayroon ka ko. Mayroon ko. Masarap ay bugol. Abay oh. The best juga. Ha. Uban mga brad sa mga nitong kawali. Ako nakita sa YouTube Ila ibuwad na ikaman ng tata. Pwede na po na. Kaya ang resulta mula nagtaron ba? Mambuto ang panit. So amang gibuhat karon kay medyo gipanggutom naman may. Ako lang na ako gibuwad. Ako lang ipabugnaw ba? Na iprito. So naran ninyo kung sa inyong ganahan. Niya bang ibuwad o inyong pabugnawang ra. So, tanawa mo ba daw? Karungog mo? Paksit. Panit pa lang daan, mana? Sulbad na. Kanit na lang tanan. Kanit tanan. Actually, dito na yung mga brad. Nag-diet na pero depende na sa ulam, among diet. Na. Palit mga brad, paminawa ha? Ako ang pipangit. Hindi na yun, tayo na. Ano pa? Ano mga dago? Sauce. Yang kasi kayak naut mundur. Kaya nini mga brad. Moro ni pinakasayon yung putahe. Kung mag sa baboy lang ba. Kaya inyo rang latan. Nga. Babugnaon or ibuwad. Ay ganun prituhon. Mora. Mugang king ko nagpalit mga brad. Basta pabugnawon na ninyo. Labi na huwag mo inyo ibuwad. Ha? Ng plato. Hindi, mga mukbang yan naman. Sa plato, hindi mga plato na sa mga mukbang. Yung tanan mga brad, na. Brown siguro sa gawas, pero humok ka na. Kita mo? Juicy yung silang ba? Sakop pukat. Iya. Kalau cicaron sa karkar. So, Hindi nang chicharon ka. iya, cicaron sa dalagit. Ano mo lang kapos na lang paano. Itu juga. Cicaron ta. Sa lumayagan mga brad. Ang swerte yan eh. Tangan niyo kuam, suka ba? Para The best na mga no, magilog ag tatlom, karat o tamis. Tangan na naman kamay ganyan na. Nya, wala lang naman pa si sabaw kay masamot kay gagmay. Nya, ang asawa hilig magsabaw. So, amang gipin lag sabaw. Pero mas the best yun kung paughon nyo sa mantika na lang ba? lawa na ka. Yan ang yuro tagpanit. So samtang nagkaon may mapila-ila may. So mga vlog na to. Kung matang nagpaila-ila yun sa nakaila ba? Ako din to mga vlog. John Raymond Rayoma. Ayaw. Actually, di ko taga Dalagit yun. Taga ang probinsya sa Leyte. Ilongos. Kung kinanang makita na lang taga Ilongos, kailangan ako. Nya, padpad lang ko doon ng Dabita kay namin nga malay ko niya. Ang asawa taga Dalagit man. So, diri may nagpuyo. Nga, ako din ang asawa, ang pangalan si Bernadette Gaspi, pagkadaga.
Nya karon ganin ninyo man sa Rio mga nya. Trabaho siya sa dire. Dalagi sa dire school, admin assistant. Na mga bag. Uhon din no? Ang ganun. Sa mga taga-dalagid ba kung may matanaw ng video. Ako nagtrabaho pohon sa restaurant. Ato na i-promote kay purong naman eh. So mag-start mi Lunes, ikuha ko ng assistant cook sa dira na ba dalagid. So pwede mo bisita dalapit sa Konsolasyon bang no? Kanang na may mag-open ng LTO bago at baka na at mga sa among tindahan akong kitrabahoan kupul-kupul ko no. So hopefully dine in mo dito for sure lami ang mga tutuan kay agaw master chef pero din kang nginig si Eugene. Kailan mo Eugene? Bingkulita ba? So siya ang master chef murag tahor kay master chef gid. Pero siya ang head chef ako assistant ako niya. So basta ganahan mo adto phone suro lang mo. Nya day mga brad. Ang edad 33 na ko ba? Hindi day. Bahala ka sa buhay mo. 33 na ko. Nya. Tago ko. Graduate ko og Vicente, medical na nakasakay og sa overseas. Dayon nasakay po kita Thailand. Bago ko yung naog, ika ko ng Thailand niya. Tungod dahil kay pandemic. Kuha ko yung sakay balik kay aron po di na ko malayo sa masawa ba. Nya. Time po nga kuha ko ay trabaho offer. Ako na lang gi-grab. Aron dool na may ba, dili na dalagin. Lamig ko sa mga brad, no? Di ba binuang? Di man sa ingon nga kuhan, pero... Aba, tanaw sa unang nahurot mga brad. Ang panit, kaya tagumkum, ang unod na, ambot, mahurot pa ba ni? Kabantay mo, bak may soft drink ra, tubig ra, kay healthy na takaroon. Bawal lang soft drink sa mo. Ako siya, usahay, pero ako di na ko. Ay, nanak ko yung story sa kidney. So, tubig ganda. Bato. Mga balo, kung sa ka-juicy o. No? Bantay o. Pumuk sa ilawom. Kasi nga nagkulo sa gawas, pero ang ilaman ni, dili dry. Juicy ba? Oo, nalambo. Masaya ang Paris, sana lang may kamay korta. Request nga luto tabang. Sahal, kaya mo gawin. So, hopefully daghang patang mga luto nga content nga mahimo ani nga channel. Pero di ka pa luto adto nang atong laglaag pa mo. Kay mo man atong original na content ani nga channel. Ya, saging mga bad, kamu saging. Nah. Udah mga saging ba? Ay may ikuan sa sabaw sa kuan? May pagkatanda. Tapos kaya makadulog sila. Lamig. May ko lang pagkatimpla mga bad. Naglibog ko, sip-sip ba o sip-sip lang yun? Betaw. So para mga bad sa mga nulutuan, kau yun mo siya? Ang iwan na yung lang. Gamay naman kanon. Gamay ko ka. Alilay. Betaw, basta kita magluto mga bad ba? Sa gutom na kayo tayo, nagtingkaon ba? Hindi ka kakabunal o kaon kay murag makubog na ka sa malanag na ka sa baho sa aso sa imong giluto ba? Pero ato hinay-hinayan eh. Katangin nila mga brad kanang nami laag pod nga vlog, travel vlog. Dire ragot sa tungod na to. Nami atoon nga peak na pod sa Badyan. Asa to bang? Ito nga to? Hatong. Patong. Patong peak basin
next week na mo i-upload. Dahil mo kampaton. Oh, lain sa tong, di ba, kabantay mo sa mong vlog na Camp Patong sa Malabuyok man to. Nasa Patong Peak sa Batjan. So, dire lang punta mag-agi sa Dalagit kay shortcut naman na, duol naman na. Kaya mostly sa mga travel vlog kung nakabantay mo, di gyud magpa-highway pang no. Basta shortcut lang pero bukid. Bukid ni agi kay. Sumuol lang mo highway niya, delikado dihang sakinan. Nya usa pa masinod sa bukid kay nakita ang mga nindot nga mga view ba. Kumaga ni resulta ba sa mag kasipata mi or mag-budyo kawali mi. Una to nagpanot mahurot kaya sa unod. Pwede naman tayo pulos. Dah. Panod? Magkumakalit ang panod. Nagkala. Saron na kung natawag. Pwede nakaulit sa pusi. Lami. So mga brad, shout out. Kay namay nagpa-shout out. So, ingon to siya, ning tugon siya nga, kusgong ulog syagit, iya pangahan. So, atong testingan. Shout out dahil ni Mark Nevado nga kusog kuno manguha og baki. Bidaw, ang amigo si Mark Nevado. Kaya, relative na pero nanakalon sa Lapu-Lapu. O sayang misis nga si Clarice. O sayang inanak. Ninong ra ko. Tingbon ra. Kaya mga nabitaw mo, pandemic ro. Uy, ayuda ba? Bitaw. Amping mo daw, unta, magkita ta pohon. Kaya tataon na yung nakita nila. Kaya layo mo, Lapu-Lapu niya, namin dalagid. So, kadawag ng kabarda, hawa na kang gisagit. At otron, Mark Nevado. Na, agaw, niburhoda, si Nestor Vizcara. Na, nasa barko ka on board. O si Makmak nakauban na sa barge, welder na sa una. Practice dito. Shout out lagi siya. Ano? Unya Charlie Ruiz ag banhonon sa pagmangkon sa asawa. Og iyang soon to be Brad tawag na bang babae? Gago! San igro? Brad, soon to be Brad kuno. Si Aimee Gaspe. Ma'am, shout out niyo dia. Na ang bara nauli na. Nauli na dahil. Kinsa pa ba? Yung mga ikaw, kaya mo shout out niyo. Una ako kay ako kalista gud kay nagluto lagi ba? Ano pusi? Ano? Naman dito, buka ba ka? Pusi? Mo do. Ikaw ko. Ako na ko abis. Diyak pa. Napa may madahang pusit mga berdaw lagi butang kay ano ba presentable ba, di ba? Hello. Lami ang pusi. Lami ang pusit kaya wala may panit agwan. Lami ang pagkaluto. Tamis nga alangal na mga aslong-aslong. Ano pa ka mag-live? Sa mga no? Sa mga kabats sa high school sa una, section 4, di mo na matatagsa kay dagham kay ta. Kay wa mo isa tagsa, di ba? Hotdan ta ni, abtan tagapon. So, kay bawo na mo kinsa mo. Ang classmate na dia. Salamat kayo nya. Sa mga nag-subscribe po na ako, salamat. Nya, og bag ko pag nga channel mga brad. Palihog ko subscribe, like, ug share nya. Comment mo para open mo ko pirmi sa sa mga opinion ninyo kung sa itong nga baton. Labi na kay nasugod ng tagluto-luto. Pwede mo masuggest pa no. Basta makaya lang naman sa bulsa na may budget atong lutoon. Sa travel gapon, opinion gapon ninyo atong tumanon kung sa inyong gusto nga sa malagang lapid. So, di may magdugay mga brad kay napami kong buhaton. So, unta nalingaw mo sa mong gamay nga pasundayag ba sa luto-luto. Nakuha mo gamay idea sa akong pagluto ng mga putaya. So, salamat o amping takanunay o positive na ta sa kinabuhi. Bahalag unsang problema mga brad. Di lang ta mo give up kay
Wawa may tao karon may problema. Pulos man tanagi pag sana agian nga mga kalisod sa kinabuhi. So ampo lang ta og stay positive lang sa kinabuhi. Bye-bye.